Matod pa sa atong tubag sa Salmo, ayaw sa tubag na to, ayaw ikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Lingia imong tupad, ingna unsay gibuhat sa Ginoo nimo ganiha. Ang ganiha lang, siyarog dili ka kali. Ug moingon ko unsay gibuhat sa Ginoo nimo last January, basig nakalimot na ka. Ganiha lang, unsay gibuhat sa Ginoo nimo. Kinsay namukaw nimo? Wah, istoryahe. Ang imo man ang mama, ang imo man ang papa, ang imo mang bana mo'y namukaw nimo or imong asawa mo mo'y namukaw. Oh, hinaot pa unta nga nakahibaw ka nga ang Ginoo di ay maoy nagbuhat ato. Unsaon nato pag-identify, mga igsuon, sa buhat sa Ginoo ug sa buhat sa tao? Unsay kalainan? Ang buhat sa Ginoo dili mabuhat sa tao. Ang buhat sa tao mabuhat sa Ginoo. So tanan nga naa nimo karon nga dili mabuhat og tao, buhat nas Ginoo. Kanang imong buhok, nganong naa pa man nas imong o? Kinsay nagbuhat ana? Kanang imong kilay, nganong nitubo man na diha? Kinsay gabuhat ana? Kanang color sa imong panit, kanang imong pilok, kanang imong kuko, kanang imong o nga dias babaw, ang imong tiil dias ubos, kinsay gabuot ana? Nganong mo na baliha? Kanang imong ginhawa, kining hangin, kining tubig, kining yuta, kining adlaw, kining uwan, hasta ning akong tingog, hasta ng paglihok sa imong blood circulation, pagpump sa imong heart, sa imong baga, sa imong atay, sa imong kidney, kanang tanang mga functions nga wa gani ka kahibaw nga nag-function ba di ay na, iya nas Ginoo. Ayaw kalimot. Ayaw kalimot. Lingi ay mong tupad. Lingi ba? Ingna pasalamat ko sa Ginoo buhi pa ka. Ingna salamat sa Ginoo nga buhi pa ka. Kanang imong tupad, dili ikay gabuhat ana. Buhat nas Ginoo hasta ning gabarog diri. Buhat nis Ginoo, dili kamoy gabuhat nako. Kamo mga ginikanan, di man sad mo kamoy gabuhat anang inyong anak. Kamoy gabutag dunggan ana, kamoy gabutang og o ana, bukton, tiil. Ha? Kamoy gataod ang nagngipon. Waoy. Ginoo'y nagbuhat daghan kay diha naas imong anak ug naa nang imong tupad nga buhat sa Ginoo. Ug unsa may buhat sa tao, kasagaran gipangguba ang buhat sa Ginoo. Kana ra gi atong kasagaran gibuhat. Ha, karon ozone layer guba na. Kinsay nagbuhat ana? Tao, tungod sa dagko kay natong mga abuso sa kinaiyahan. Ngano man siging baha karon, siging baha. Kinsa may nagbuhat sa flood control nga way control ang baha? Tao. Tao. Sa una nga wa pa ning mga flood control nga dagko kayo gasto, wa gyud baha. Way baha oy. Hinumdum dai mo na baha katong nag-eskwela nga pupurihan akong edad, mga 1970s, 1990s kutob diha, naa day baha ang dagko kayo. Wa. Pero pagbuhat na sa mga tao ning dagko kay mga buildings, dagko kay subdivisions, init na kaayong palibot kay gisimento na ang mga bukid, gipang simento na, mga atop na, perting baha. Perting baha. Buhat na sa tao. Kinsa may naguba ng color sa inyong buhok? Tao. Kinsay nagkiskis sa kilay, hinimos Ginoo? Tao. Kinsay nag-usab ng colors nao nga nahimo ng mura na noon mog masakiton, puti diri, lagom ang liog. Kinsa may gabuot ana? Tao. Kinsay nagsumpay ng inyong mga pilok nga di na hinon mo hapit makapirok-pirok ana kay mupilit naman usahay. May magwa ko mag-observe ana. Oh, galisod ana-ana maglisod in town. Na naman, nakang taod-taod basag anang plastic. Kinsay gataod anang inyong mga kuko nga tag-as na kay mura na mo mga Dracula? Ana, kinsay naglaygit ninyo, giputol na ng fallopian tube nga gianas bata, kinsay ga vasectomy, kinsay ga tudlo ninyo ng inom ana mga pills aron mangnud ng mga chemicals nga makapatay sa inyong natural healthy hormones. Ilisan ninyo ang mga chemical nga mupatay unya ini ka kanser, luhod-luhod din diri, "Santiago, Santiago, Birhen sa Pilar, tabangi taon ko mahawa ni akong kanser." Naay mawa nga perti nimong inom og mga cancerous cells da muguba pa mo. Nganong ato mga kisame dinhi nga buslot man na? Nganong niadtong pag-abot ako diri perti man yung makapamaypay, mura mo gabukal diha? Nga naman kay binuhatan sa tao ang pagka self-centered, ang pagkadawo ato ng binuhatan. Ang Ginoo manggihatagon kaayo. For God so loved the world that He gave us His only Son. Kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan, gihatag ang iyang anak. Nya kamo bisag slat na lang di mo hatag. Bisag slat na lang. O pila na lang guni atong slat? 100 pesos ang grace. Sige, ako na mong reportan. Aw na tog maliwat ba mo sa Ginoo? Atong grace, ang atong halin niabot nag 54,789 ka slots. Naapay ay sa mong pakpak. Kaya mo pakpak ra ba kada nimo ana usa ka slot, kada ana niya daghano nimo 30 daghana slot. Sige, bitay joke ra na. Pretty sad tinud-on. Ang nahibilin di gyud mo kapakpak ani. 645,211 pa ka slots. Sige, pakpak mo hot dani. Hot dani ba? Kita joke. Unya nani 70 slot challenge nga tag 7,183 na ang ato sang nadawat nga challenge. Nya kining atong Protection and Prosperity of Santiago de Compostela, PPSC, ang atong halin niabot na sa 18,603 ka slots, napay 81,397 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Nya doon na ni 162 slot challenge nga tag 16,242 na sad ang atong nadawat. O, sige, pakpak ta. Salamat kayo. Lingiyay mong tupad ing na sukad pag-abot ni Father dinhi, pila na slot imong napalit. Sige, ing na. Ing na ba? O, challenge ni nako ninyo. Kamong naay 100 pesos. Og naamoy 100 pesos, palit mog slot karon. Kung naamoy 100 pesos, kung di mo gustong silutan sa Ginoo. Bitaw, transparency ba, di ba? Naman tay trust, Cebu. Unsa to nang T, transparency. Kana bang tinuod ka? Ana, nya dayon religiosity. Part na sa atong religion nga muhalad kita. Nya unity. Dili lang nato pasagdan nga pipila lang ang magsigig hatag. Makig-unite ta. Na karon ay na nagrally kay mag-unite kuno ta, magrally. Ang pangutana, kanang na nagrally karon, dili na sila self-centered, di na sila self-righteous? Basi nagrally sa na ang uban para lang sa ilang kaugalingon. Tungod kay naa sila'y gustong makabot. Nya ini kakabot na sila na say mag-enjoy. Pila na gud ta ka rally god kadtong EDSA 1, EDSA 2. Daghan tag mga rally, unsa may resulta? Wa kay hasta ang na nagrally mga self-centered and self-righteous. Tanawa ra gud ng mga siging ribam-ribam diha anang atong Congress o kanang atong Senate, mag-ilis-ilis og Senate President, ang lain na sad ang kanang mga chairman-chairman sa committee, pero kasagaran pulos-pulos ra gyud ilang gusto. Ang gustos Ginoo mo itong sundon. Unsay gustos Ginoo? Palit og slot. Naa kay 100, palit og slot. Unyag naa kay 1,000, daghana ang slot paliton, dili lang usa. Inka pa wa man ko'y 100. Pangawat. Pangawat. Asa man ka mangawat, sala man ang mangawat kas imong silingan, kawati ang imong kaugalingon. Unsaon nimo pagkawat sa imong kaugalingon? Deny yourself, matod pa ni Kristo. Imbis mamahaw ka, kawata na. Ayaw nagpalit og pamahaw, ipalit nag-slot. Imbis maniudto ka, kawata na, ipalit og ipalit og slot. Imbis musakay kag motor kay adto pa dong sa eskina, mga 1 ka kilometro, kawata na, lakaw na lang. Ingon ka, nganong galakaw man ka dahil? Gikawatan ko. Unsa gikawat? Akong kwarta. Kasi nagkawat? Ako. Ah, di jud ka kasaan na. Imbis mo inom kag Red Horse kada weekend, tagutlo ka grande imong imnon, kawata na aron di nakakainom, ipalit nag slot. Imbis manugal kag manok, kawata na aron di nakamanugal. No, tari ba, kusog kayo, kusog erong sultada. Ika, wa ko'y kwarta, gikawatan ko. Kinsa may nagkawat? Ako. Hay man, lagi palit na kog slot dito simbahan. Sige, lingian na sa imong tupad, ingna, mangawat na ta. Ingna. Bisan ka na mga estudyante ay mo pangawat dito sa inyong ginikanan, kawati ng inyong bisyo, siging duwaan ng computer, siging palit ana mga bisag unsa usap-usapon, ana mga milk tea, mga candy, mga unsa pa na inyong pangimnon nga makadaot ra na sa inyong lawas, kawata ra gud na gud. Nya ipalit na ninyog slot. Healthy pa, holy pa. Na wa kini agree, wa gina makpak, wa gyud kanang kaklaro na gid aning pagkatudloa nga pang Ginoo gini. Ingka padre, magantos man sad mi ana, mauna na ang sakripisyo. Mauna na ang cross. Pasana ang imong cross. Ganiha pag ingon ako irog mo diri, irog mo na, nay mututok nako, sigahan pa ko sa mata. Ana pa. Sige lang, ibuhata lang na ninyo nako, okay ra gyud ko ana. Kay mo antos ra gyud ko. Sigig balik-balik ani nga lingkod mo sa atubangan, ayaw bakantihing atubangan. Ingka pa diri, biyaan rin mo diri nga comfortable mami diri. Si Kristo ni biya sa langit, matud pa sa ikaduhang pagbasa, gibiyaan niya ang langit og nipuyo siya isip sulugoon og nagmasinugtanon hangtod sa iyang kamatayon sa cross. Gibiyaan niyang langit. Kana pang imong lingkuranan di nimo biyaan? Biyaan maganing langit sa Ginoo para nato. Di ba? Hala sige, sige reklamo. Kana mga dilim ka reklamador man na. Kana mga ihug sa to, ihug sa ana sa ning naong ni pariab, ihug sa to, ihug sa ano. Ah sige, reklamo. Tanawag unsay gidangatan sa mga reklamador sa unang pagbasa, gipamaak sa bitin. Nganong bitin man gigigamit kay ang yawa, ang simbol sa yawa bitin. Ug unsa may nibuntog sa bitin? Ang cross. Gipahimo sa Ginoo si Moises og cross. Ug ang mutan-aw niining cross nga gibutangag bitin, gibitay ang bitin dito, maayo. Ang kasakit mo'y makaluwas nato. Napitang sige pa-blessing og balay, magpa-exorcise pa kuno, kay daghan ko deliverance, kay daghan kuno kay yawa. Nako antosa, mawagtang ng yawa. Mawagtang ng yawa basta kamao kang muantos. Oh. Kay ang yawa di ka maong muantos. Ilansang na siya sa cross. O kung sa may ilansang sa cross, ang sala. Matud pa ni San Pablo, ilansang sa cross ni Kristo ang inyong mga sala. Hindi. Hilom lagi mo diyan. Ingka padre, magbasol na gyud ko, palit na gyud kog slot. Hala sige, pamalit na mo. Karong adlawa, ayaw palabya nga di mo mopalit. Kamo sa mga online parishioners, ayaw palabya karong adlawa, palit gyud slot. Ingka padre, unsaon man na nimong slot, ni atay daghan kay gihimo karon. Daghan kayo. Kanarong ato diyang atupanan, dako kay nagastuhanan. Napatay himuon diya mga lugar, social hall, inana. Nganong giatupan natong kumbinto, pertinang tua. Maglikay-likay na misto. Ah, karon na, nindot na kayo tanawa. Tanawa nyo man to, tara. Nindot kayo tanawa. Ana. Nya salamat. Ang atong TV nabutang na ang upat ka buok, no? Ni function na ba? Oh, awa, di ba, ni function na. Nya topay duha ato pang gipandayan og ilang butanganan para didto sa gawas aron ang taga-gawas makakita sad mo diha ginagmay. Ang ato sang ikalima og ikaunom nga Healy pants para ninyo diha sa luyo. Oh, karon tingaling simanaha basig moabot na to. Ato na sa tong ibutang diha. Salamat. Nag-abono na tagsugod og anupog diri sa kilid, gastuhanan sad na siya. Pero kaning unang anupog nga gihatag, matod pa sa nag-deliver ani, amo ra, ay hatag ra na nako, Father. Nako ang sunod amo nang bayran sa ay lag bayrin ako, dili bayran gina namo. Ana. Di ninyo pabayran ang sunod, magsige lang tag pahimos, di gid ta mo contribute. Ana. Galisod mo des atubangan kay wa mo'y mga ludhanan. Dili kompleto ang ludhanan. Nag-order na sad ta karon og para ludhananan diha upat ka buok. Kneelers. Dili sitters, dili lingkuranan. Unsa man? Kanang ludhanan. Nya unsa may buhaton? Slat. Pero gusto mo mo donate gyud nga usa gyud ka ludhanan imong angkonon, ang kantidad tag 42,000 ang usa ka ludhanan. Upat ka buok ludhanan nato. O sige, kinsa ninyo mo sponsor ani, ingna lang ko. Nya ato gyapon ang kwentahon in terms of slot. Pero tag 42,000. Nya kanang luyo, kakita mo perting daghana dihang lingkuranan nga plastic. Kamong naglingkod diha sa monoblocks, inigluhod na to niya. Ang uban ninyo dili mo luhod kay sakit ludhan ang simento. Mga ingrato kay imong tanan. Si Kristo diha nakaluhod in taon pagkadagma niya, diha nakaluhod sa mga hait kaing bato. Nya kamo di mo muluhod anang simento, pero sige lang, naghuna-huna sad ta ana. So nag-order na sad ta diha og additional pews, 12 ka buok. Pun-an na tog tagutlo ka buok kaning upat ka columns. 4 times 3 equals 12. Pila sa contract? 55,000 kada usa. Nya ningon siya, "Pader, go na ni." Nako, go na. "Kanus-a ang inyong down payment?" Nako, mag-raise pa kog funds. Sa kanus-a man na? Nako, way siguro. Basta go na. Okay na ko aning imong presyo, okay na sad ko aning imong kana ganing design. Pero mag-raise pa kog funds karong Domingo. Lingay imong tupad. Ingna, go na ka. Ingna, ingna. Ingna, go na. Kuyog tang Father, go na. O, mamalit mo og slot, o mudak ko atong slot, igabot igo-igong kantidad, order dayon ta. Pero magpakauwaw tag order dito, nya ako na say magdaan ng utang patindag kuang, adi na lang. No? Adi na lang. Total, mga matay ta. Pero manindot sa nandun na tayo ibilin. Na tayo ibilin. So, 42,000, upat ka 42,000 para sa kneelers, 12 ka 55,000 para sa additional pews. Nya kaning mga repairs, ato pa sa nang lainon ang repairs. Na nasa daan ay additional. Pero slot ra gyud, 100 pesos. Your 100 pesos can save many needs of our community. Yan, daghan pa kayo. Ang atong kampanaryo, praktisan pa na namo karong Lunes kay mutingog naman kuno na. Thanks be to God sa ato din nang nag-install ana. Pero wa pa na mahuman, trabahoonon pa ang iya jong mismong housing sa kampanaryo. Anha diha ang kampanaryo sa ubos ana, Adoration Chapel, nanatay architectural design ana nga murag na final na to hapit. Unya ang kilid ngadto bag-ong CR. Dako, dignified o comfortable CRs. Nya kari diri ato sang repairon ang CR diri, atong i-expand og jutay aron mahimo sang dignified nga CR. Ah, di ba? Pwede na mo mga matay diya. Ngano man ang CR na to diya katawanan kayo. Og kami mga laki adto mis among lugar, makita mi ngadto sa gawas. Inigwarawara na mo ana, kita na. Ah, ana. Eh mura mamig nagtalikod nga naras puno as lubi kay makita man mi. So ato na tong siradon, itsirado ang atop didto, butangan og ilik kanang ceiling fan or wall fan aron dili alimuot. Unya butangan og bowl kanang naang mura og cubicle. Oh, di ba? Sirado na. Butangan pa gyud samin, butangan pa gyud lababo. Kanisang sa mga babae, inig CR nimo, muari pa kas luyo kay ani ka manamin. Adto ka mag CR sa sulod, mulipot kas gawas aron manamin, kakatawanan. Ah, ato sa nang i-expand diri gamay, nga isod na nato ang inyong mga samin, na nasa dito ang inyong mga lababo, aron adto ra mo sa sulod. Nga inyo na na diring usa ka side, sa laki sa dito speaker side. Aron nga di na magsagol. Kay tingali niya magkadungan ang madre ug ang pare, simbako lang. No? Nga di na ganahan mo gawas. Ah, sus. Peligro kayo. Simbako lang ba? Palayo in town. Ano, lainon gina. Pero we need funds. We need money. Ing kapadir dako mo kay nagasto. Kung magsige lang sa tagpalit og tag 100 niya, mangawat ta sige, mangawat tas atong kaugalingon para ihatag sa community. Dali ra kay ni. Ang langit gikawatan sa kalibutan ug unsa may gikawat sa kalibutan? Ang bugtong anak sa Dios gikuha sa kalibutan o gilansang sa cross aron maluwas ang kalibutan.